na tayo'y maglaro ng tumbang preso at piko, na patintero at habon lang, bahay-bahayan o taguan. Hahabulin ko kayo hanggang mapagod ng pagtakbo, kahit akong laging taya, basta't walang mandadaya. Tumayo ka naman kahit na paminsan-minsan, ibaba mo na ang tablet at lahat ng gadget. Di ba mas masaya maglaro na may kasama? Sa lahat ng laro kampi tayo dapat. Tayo ay maglaro, maglaro, My channel, Gates King Ayon Vlog. Today is Monday, September 7, 2020. Unya, mag-isaya na po ko. Sa wakas na si Ate Melissa. Ako nang ipangita sa unang vlog si Ate Melissa. Nagkamakmap ito ka din. Diba nangita ko na Ate Melissa nga asa si Za. Sos, nangukus man di ayon dyan. Nabusog kasi nung pagka ng konti. Sinadagaan ko ng litso, nagpaikad na po. Masa tigpaysa ni mong kaon. Hindi ikaw kaya na manamag sa Ate Madilin. Sa ka nang nabusog kasi mong katong kaon te. Kinsa may uban ang uguste? Kinsa uban ang uguste? Si Naama, si Adem, si Gian. Ha si? Si Adem. Ana si Adim? Zian uban? Ay, kasi. Si Gara pa din nga vlog man eh. Hindi, ay, lupa ko mas. Mahagua si ate oy. Di mo tubag si Ate Melissa sa mga tubag ay mga tubag mga pangutana kay wow. Mauwaw mo dyan sila i-vlog ha? Buntis eh. Hala, congratulations Adem. Shout out ko ni Adem. Buntis ko nung ingon si Ate Melissa. Pila man kapuan? Kasi ka nang lisa man bunjagan din Albor? O sa Dawes? Si Tinta na naman pada ka si Tinta kilo. Sa pesa dyan mong busuga ito te. Sa kamay kaon, tabi-tabi-tabi ito. Kinakambog, nakakarunti. Pesa man din mong kaon dahil sa kumpus. Oo, kati nga kinapapahan man ka ikaw. Kaya ang Chanchay din sa Luiton. Liman pa din ka ikaw si Chanchay. Wala lagi kang view sa Google. Kaya ka nang liman takalaag kay kuan. Duty ko mo nang agawang vlog. Kano nang laman siya. Kasi yung makita mo rin yung vlog. Oo, kompleto na sila na si Ate Mili. Na si Ate Mili. Una, taon na po, umabot na po to si Ate Kuri. Ay, di Kuri ka to pag sige ingon nga. Okay na ata na. Pagtunuro na madako na kuno yung sweldo, ma 1,000 na kuno yung adlaw. Oh, Danita. Tanawa ba? Gawin ko nung subscribe. Hala, grabe doon ka, manay duplicate, manay ning Melissa. Oh, duha ka po ko. Duha ka po, naliman manay ka duha ka po Melissa. Oh, duha ka po Midilin. Ang kakaroon mag-inaw sa dahil ko kay duty pala ba ta? Tuman-tuman na magkuha ni vlog. Ito ba dahil social na yung amuang kunawanan? Boy! Ganyan lang. Hindi naman, balik ka na mo. Oh? Automatic? Oh? Magpay ka dudua na tayo nito. Mahinaw dito tak. Saan daw? Tingnan na sa'yo. Yan o. Kung open ka ba? Ha? Channel ni mo? Magkama ka Google channel mo? Saan nila? Ato rin kasi mong Google. Katugan lalay. Kung kasi manghinaw dito tagtarong kay para iwas germs, kills germ 99%. Kita magsalig og alcohol kay watay kapalit alcohol di maghunaw tagtarong. Unsa? Ang ipakita ninyo ang bag ni Ate Melissa unsay suot. Ay kag madili kay ni. Naliman ba day kag Fiona nang ijahang
Pahumok. May lipstick ni dang kinadakan. Oh. Oh. Muna'y kuan, muna'y bag ni Melissa. Ay, Melissa, Timidilin. Kasi maglibog mo isa, Melissa muna siya, Timidilin. Oh, na alcohol. Di saan ang kinawat, ani mo na. Nagahan mo. Pinakaw. Di, naku alcohol at tuti. Pinakaw na sabi ko. Di kubrihan, baday ka na huting kinaghan, mag-alcohol at tuti. Ikuha nila kung malilit kaya kailangan na ikuha ng Oh, kana so darong iwas COVID. Ikaw na rin na, huwag pumunta mo nila. Unjar ka nang hinlo pa. Kaya na ko sister niya. Yapal mo na ko sister niya. Sige, wala ko niya. Mabitaw. Atong una guys, nagmap ra na siya karon nanarapo na ngano. Grabe to kabutaan ng mga Uy, nasa ni ba video? Ala na. Ay, magninyo ni mo te. Ay, matali niya ka mo. Ano niyo mo? Ano siya sila? Magbida bana ni. Magbida jud ang bana ni kay naman ay So, magninyo. Manilan. Ito. Thank you. Na si Ludin mer ka sumagil tuon-tuon pero so sumagil naman na siya pero gatuo na siya gadadag okay. Iilo na, sumagil na iilo na niya. Kay ba mong tumir nga kalibangon ka man libang na rin mir. Mo bitong gadada ka og ng papel. Sumasumagil naman sa basa-basa to kapag hinahangin pero naghuwat ra siya gawas ko kay malibang to na iilo man na niya. Ay, Miss Salvi. Nagkabuang si Salvi tago lagi. Nganong madlok ko mamubla. Pare naman kuwari, oy. Benedicto, you are si Rebisco din na sila. Muna sila. Na si Pulutaulo. Paguna na ako kada si Pulutaulo. A few moments later. 2 hours later. Hi guys, muuli nami. Kauban na pud gihapon no si Maria as usual. Karadlaw dili si Maria ang kauban. Karon di ay kamurag kauwanon. Unsa kinatrapikan? Taligsik na jud. Unsa kinatrapikan? Traffic ko pud. Yang facial ba yung bandong? Unsa kani duhay gamit ning facial. Ihimong pandong sa mong naong kay basig maguba ning among naong. Damura ka pundak ko na jud sidya. Busy. Nananaw mga people around. Ha? Ba? Manguwag na po siguro na. Sale. Ting haguan yung gigag manarbaho kabagtas ra kawanon. Ay, nako ba? Dari ra si Maria kay motipas na po agianan. Pare ko Maria. Sa karon guys, sud na po ko, mulakaw na po ko sa ang mahiwagang agianan nga kinanindutan. Sa murag kabundak ko na jud ang uwan, magdagandagan ko ani kay sigma subawan ta. Nara. Surat agianan. Welcome to my vlog. Bibi. Nabe by Bibi oh. Uwan na dyan. Musuod na ko sa tanana ni. Abot na ko sa ang boarding house. Tukoy! Welcome to my vlog, Tukoy. So, ko kay Juan.
Ngit-ngit. Doon ako sa kwarto.